Cocaine nasakmit gikan sa usa ka pusher sa Lapu-Lapu. Tulo patay samtang 15 angol sa pagkadisgrasya sa usa ka multicab nga gikan mitambong og lubong. Mga supporters ni Duterte formal nga milusad sa ilahang pundok nga Cebu for Duterte. Nakapas sa Charter Day ang gisaad nga upat ka andana sa gitugod nga City Hospital. May hapon sugbog Kabisayan. Gipasigarbo ang mga sakop sa pamilyang Rama nga anaa sa public service atol sa pagsaulog sa Charter Day sa Dakbayan sa Sugbo karong adlaw. Nitambong usab sa seremonyas ang katapusang buhi nga anak ni Don Vicente nga si Corazon Rama del Prado nga nagedad og 88. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Ang pagkahimo nga chartered city sa Dakbayan sa Sugbo ang usa sa hinungdan sa paspas ini nga paglambo. Sa misa nga gihalad, nagpasalamat si Monsignor Aquiles Dakay sa kanunay nga pag-abag sa syudad sa simbahan. Sa ika-79 nga kasumara sa Charter Day sa syudad, subling gihandom o gipasidunggan ang amahan sa Sugbo nga si Don Vicente Rama. I have always been telling over and over again, trabaho, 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 dili provisyo o dili apilan o negosyo ang pwesto. E mo man kini ang gibilin ni Don Vicente Rama namo sa Rama Family Limcho. Gawas sa pagpasigarbo ni Cebu City Mayor Michael Rama sa ingapuhan nga si Don Vicente, gipasigarbo usab niya ang iyang anak nga si Mikel ug pag-umangkon nga si Edu Rama. Giulagway sa mayroong duha ka mas bata nga Rama nga mga bagong tubo nga moalagad sa Dakbayan. Nitambong usab sa seremonyas ang katapusang buhi nga anak ni Don Vicente nga si Corazon Rama del Prado, nag-edad na og 88. Dako ang pagpasalamat ni Corazon sa paghangop sa bagong henerasyon sa mga Rama sa damgo sa iyang amahan. Although been trained to be simple, to be hardworking, since my father, just to be simple, hardworking, and so on. Be public serviceman. Gipanguluhan ni Mayor Rama og Vice Mayor Edgar Labella ang paghalad og buwak sa rebulto ni Don Vicente. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Cocaine ug shabu na sakmit sa mga pulis sa Lapu-Lapu gikan sa usa ka pusher samtang nagpahigayon sa usa ka checkpoint. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Nasakmit sa mga tinugyanan sa Special Weapon and Tactics sa syudad sa Lapu-Lapu ang upat ka dagkong pakiti sa gituan nga cocaine o usa ka pakiti nga shabu. Ila kini nakuha samtang nag-checkpoint dito sa Aviation Road, Lapu-Lapu City kagabi. Ang nagdakpan sa kapulisan na ilang nga si Rico Igoy nga nagpuyo sa maong dapit. Ang arresting officer sa SWAT team nga si SPO2 Carlos Narca nibutyag nga sa dihang ilang gipara ang motorsiklo nga gimaniho ni Igoy. Suway unta siya mulihay sa kapulisan apan na corner siya og nakuha ang drugas diha sa iyang bulsa. Balik ba matagi adto des kung kauban niya disobey siya sa Comelec checkpoint. Duha ka kauban ako si Piwan Talinis ug si SPO2 Ritoya. May naka flag down. Arrested siya for disobedience. That time, search ni backup ko nila. Mong search man nila kuha naman siyang kadingan drugs. Giangko ni Igoy nga iya ang mga drugas nga nakuha sa kapulisan. Kini ang unang higayon nga siya nadakpan bisan sa kadugay na niya nga nagpayuhot sa drugas. Sa Ermita ang ginapalit ba? Asa? Sa Ermita napalit. Sa Ermita? Doon ay order mo? Away, sa akong amigo ba ni ambit ko nga na ba? Sa inyong amigo, saan eh? Di pa suwayan? Luwang mo na mahalin. Wa pa matino sa SWAT kung pilay kantidad sa gituan nga cocaine nga ilang nasakmit gikan kang Igoy. Bugtong kantidad lang sa shabu ang ilang nasayran nga gibadabana nga mobalor og 7,000 pesos. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Usa ka lalaki nga gisugo sa pagkumpra og shabu diha sa Pasil na dakpan sa usa ka checkpoint.
Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Nadakpan si Griggy Lagnason nga taga Bato, Toledo City atol sa checkpoint sa Cebu City Public Safety Company sa Cebu City Police Office. Ang team ni Inspector Danilo Abilia nagpahigayon og checkpoint diha sa Axis Road sa Barangay Mambaling paingon sa South Road Properties pasado alas 10 sa gabi. Ilang gipara ang motorsiklo ni Lagnason nga paingon na unta sa SRP. Nakitaan sa mga pulis nga nagbagal ang puso ni Lagnason. Hinungdan, gimanduan, pukason ni ini ang t-shirt. Ilang nakita ang kalibre 45 nga pistola nga dunay magasin ug mga bala. Sa body search, nakuha sab ang duha ka pakete sa 9.8 grams nga shabu nga mukantidad og 120,000 pesos. Si Lagnason mo pauli na unta sa Toledo ug gipadalang sa nagsugo kaniya ang armas. Luha gitu? Jadi, para agi sa kwan ba manipis. Manipis? Ano man? Kaya mingaw man. Para sa defense. Matud niya, gisuhulan siya sa iyang higala sa 1,000 ka pesos aron pagkuha sa syabod gikan sa pasil. Palit diha sa pasil. Dili. Tigatod ra sa. Tigatod. Asam to na may hatdag ang syabod? Toledo. Toledo. So imo laging gikuha gikan kas Bato, imong gikuha diri sa pasil para dadon dito. Kisa may hatagan nimo atong syabod. Sa may nang. Oh, kuan. Kuan naman to adto ra dapat ay hulog. Toledo man ang lugar ra. Pahulog ra. Pila na inuha? Si Lagnason kasamtangan nga gitanggong sa Cebu City Police Office samtang gipaabot nga isang at sa kapulisan ang kaso sa piskalya. Matud niya kung makagawas man ugaling siya sa atubangon nga kaso, di nagyud siya mo balik paniining trabahoa sa ang litduna siya mga anak ug wala say trabaho ang iyang asawa. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Tulo ang patay samtang 15 ang angol dihang nawad-an og break ang usa ka multicab sa Bukirang Barangay sa lungsod sa Alegria. Nasayran nga aduna nay 11 ka mga sakyanan nga nadisgrasya sa maong lugar. Kinigaksyonan ni Edwin Cañete. Tulo ang patay, 15 ang naangol sa diyang nawadan og break ang usa ka multicab dito sa Sitio Banahaw, Barangay Valencia, Alegria. Midas makini sa punuan sa lubi og natagak sa bungaw nga adunay kitason nga napulo kadupa. Ang tulo ka tawo nga namatay na ila nga sila si Sergio Abistano, 72 anyos nga kanhi barangay councilor sa barangay Candies, Badyan, Cebu. Bibinya Amarila, 73 anyos ug usa ka retired public teacher sa usa ka publikong tunghaan sa Badyan. Ug ang ikatulo ang nga namatay na ila nga si Domingo Purgatorio, 40 anyos nga usa ka mag-uuma. Ang investigador sa Alegria Police Station nga si PO2 Leonard Cabahog nagkanayon nga ang mga biktima gikan sa Mantalungon, Dalagit, Cebu alang sa paglubong sa ilang paryente. Among pasiunang investigasyon nga gihimo ngadto sa crime of accident, ang kuan sa driver nga nawala ang brake niya, malfunction ang brake sa iyang sakyanan. Wa usa magtuo si Florencio Esconde nga nawatan sa predo ang iyang gimaniho nga multicab sanglit anaman kini sa saktong kondisyon hangtod nga kalit lang kini mihanoy. Puan man sir, nakalit man sir. Nagkuan man ko gapurwil mo ko daan pag patag dayon ako gi kay dulugon magamay akong gi purwil dayon ipilimiran ako. Nakalit man gyud hanoy man. Di na magyud pugan sir. Oh, daghang gaingon nga basig nag-iinit nagbayo to agkuan. Yang sitiya katong yang drum. 15 ka tawo ang naangol lakip na sa driver nga gilangkuban sa pamilyang Esconde ug Purgatorio. Nasayran nga ika-11 na ka mga sakinan nga nadisgrasya sa maong lugar. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Giabaga sa syudad sa Lapu-Lapu ang tanan nga galastuhan sa pagkamatay ni PO3 Antonio Inihaw. Matod pa ni Mayor Paz Radaza nga dili lang tungod kay si Inihaw on duty sa iyang pagkamatay, ana usab ang iyang kapika sa kinabuhi nagtrabaho sa mayor's office. Gani ang iyang mga kauban nag-amot-amot alang sa pinansyal nga hinabang sa pamilya. Gimanduan karon ni Mayor Paz Radaza ang hepe sa Lapu-Lapu Police Office, Senior Superintendent Arnel Amor Libed, sa daling kasulbaran sa pagpusil patay ni PO3 Inihaw.
Anyway, other than that, unsa during sa haya kay tungod for the reasons that nga iyang asawa from the mayor's office. So, nag-take turn sila ang mga kaubanan niya diri para at least dili na lang ma-worry o dili na ba yung daghang hassle na taon si Clarissa. Usa ka pusher na sakpan sa akto sa pagpamaligya og shabu kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Nasakpan sa akto sa mga pulis ang usa ka pusher nga namaligya og droga sa Alupis kagabi. Ang nagdakpan na ila nga si Janos Castro nga taga Sitio Mahayahay, Barangay Calamba. Ang hipi sa Station 6 Police Senior Inspector Chuck Barandog nagkanayon nga ilang nasakpan sa akto ang pagdunol ni Castro og shabu ngadto sa iyang customer. On the street transacting ano ba, namaligya siya. So luckily lang wa siya kabantay na to. So nakuhaan gyud nato siya, and then nakuhaan nato siya sa iyang position, tulo ka sa small sachet, and then we further freeze him morning na sulod sa iyang belt bag. Si Castro nakuha og 263 ka pakiti sa shabu nga mobalor og 460,000 pesos o giputos na sa usa ka plastic adunay 35 ka pakiti matag putos. Nakuha usab ang kapin sa 3,000 pesos ka kwarta nga gisulod sa usa ka arinula. No comment lang ang tubag ni Castro apan misulti nga kaduha na siya nadakpan sa Station 6. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Mga nagpuyo sa ilawom sa Taytayan og Service Road papawaon alang sa paghimo og U-turn slot sa First Bridge. Bisan sa kadelikado sa ilang kahimtang, wala pa mamahawa og ang nagpuyo sa ilawom sa giayo nga Taytayan. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Padayon nga namiligro ang kapin 50 ka mga nagpuyo ilawom sa Mactan Bridge tungod sa nagpadayon nga pag-ayo sa Taytayan. Nabala ka sila nga basin mahulgan sa mga tipaka sa gitrabaho nga Taytayan kay way mga safety nets nga gibutang aron makapugong niini. Wa pa usab sila makadawat og formal nga pagpahibalo sa pagbiya sa maong dapit. Si Telly Ocon nga dunay gagmay mga anak na balaka sa kasamtangan nilang kahimtang karon. Andam siyang muhawa sa dapit, sa gayon nga dunay relocation site nga ihatag ang gobyerno ngadto kanila. Uyon may basta kanang nali relocation kay kuyaw man sagud sa mga bata og may mamahawa kay nay mga tubo babasin yang matagak, di mi ka kuan di man gyud mi kalikay kay naman gyud mistungod gyud nya delikado sad sa mga bata gani kay daghang biyang mga bata. Sinang Editha nga dinhi na natawo sa Barangay Luok nasagmuyo sa nadungog nga istorya nga i-demolish sila kung magmagahi sa pagbiya ilawom sa Taytayan. Kung gusto silang mo meeting na mo, anda mami, maminaw kung kauyon mi sa ilahang kuan, ilahang sugyot. Saon taman nga. Pero di sa na mao nga emergency dahil notice to vacate daily oy. Kay tao mi dili mi mga nanap diri mi na tao sa Luok. Matud ni Luok Barangay Captain Cesar Cabahog nga bugtong DPWH lang ug ang Mandawi City Government ang makasulbad sa problema sa nagpuyo ilawom sa Taytayan. Ang barangay igorang makahatag og gagmayng hinabang kanila. Lisod sa na inuntang pabakiton sila kay inuntang di man madali-dali na kay wa pa man sa inuntang para inta ka-transpira nila. Kaganiha, nadawat ni Kapitan Cabahog ang mga dokumento gikan sa DPWH kabahin sa pagpahawa sa laing kapin 30 ka mga residente nga namuyo sa Service Road kilid sa Taytayan ug ang himuon nga U-turn slot ilawom niini. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Anda mo padunggo sa mga barge ug ferries ang Philippine Navy diha sa ilang pantalan sa higayon nga hingpit na nga ipatuman ang pagsira sa unang Taytayan alang sa ipahigayon nga renovation. Atol sa Bridge Management Board meeting sa miagi nga semana, giklaro sa Philippine Navy nga priority gihapon nila ang pagpagamit niini sa mga shipping companies nga magdiskarga og mga container vans. Sa pagkakaron ang pag-aspalto sa Kasabahan Wharf nga maoy ilang gamiton unya sa dungguan sa barge ug ferries mo'y ilang priority sa City Hall.
And then there are some structures nga damurag ni overhang nga posible masangit ang mga sakyanan when they enter the place. O niya, amo itong ipananghid sa mga tao dito kay doon na may damurang goal, basketball goal, kay magduwa ang mga tao. So, mapadapli na to. Pagpatukod sa Cebu City Hospital mas gipaspasan pa karon ug trabaho sigon sa mando sa mayor. Kontraktor sa maong proyekto mipasalig nga lig-on og di kalidad kini. Si Ryan Sorote sa report. Gipanguluhan ni Cebu City Mayor Michael Rama ang seremonyal nga pagbuhos og semento alang sa suspended slab sa gitukod karon nga bag-ong Cebu City Medical Center. Ang gitrabaho karon kabahin sa Area 1 sa upat ka mga independent structures sa bagong CCMC nga target mahuman sa Abril 2017. Sa karon, kapin sa 500 million na ang naggasto sa dakbayan sa pagpatukod sa bagong CCMC, kapin sa duha ka tuig ang nakalabay sukad sa kusog nga linog sa Bohol. Kapin sa 200 na ka mga tawo ang nagtrabaho sa tulo ka shift aron maapas ang target nga paghuman sa ospital. Gipasalig usab sa kontraktor nga di makaapekto sa kalidad sa building ang pagpadali sa pagpatukod sa CCMC. Didn't think the structure, no, definitely hindi. Because as I've said, architect experience there, engineer, attorney Poblet is here, so we cannot make it a mistake on that. Napa sa 700 square meters ang natrabaho sa kontraktor sa 4,000 square meters nga luna, diin mo barog ang bag-o nga City Hospital. Ang pagpatukod sa karaang CCMC niadtong early 1960s, gipanguluhan sa uyuan ni Cebu City Mayor Michael Rama nga si kanhi konsehal Dr. Osmundo Rama. Subli usab nga gipadayag sa mayor ang iyang kahiubos sa administrasyon ni Presidente Noynoy Aquino sa wa paghatag og gahin aron makatukod og bag-o nga ospital. Gipasalig sa mayor nga dunay dugang gahin nga mabubo nila sa pagpatukod sa bagong CCMC pinagi sa pagbaligya sa mga luna sa South Road Properties. Panginaut ni Rama nga magtinabangay ang tanan aron madali ang paghuman sa bagong nga CCMC, partikular na sa mga konsehal nga namultika kaniya. How people can be doubting when what is expected is supporting. When we talk about hospital for the poor, do not divide, unite so that it will rise. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Chief of Police sa Sugbo nga batabata ni kanhi Regional Director Marcelo Garbo gihagit nga dili mulaban og politiko sa administrasyon karong eleksyon. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Kagahapon, nikatap ang huhungihong nga tuyong may bisita sa Sugbo si Police Deputy Director General Marcelo Garbo aron sa pagkamang sa mga Chief of Police sa pagsuporta sa mga manok sa administrasyon. Na-promote pagka 2-star general si Garbo human sa iyang pagka-regional director sa Central Visayas, una misaka ang ranggo samtang Interior Secretary pa si Marojas nga magpapili karon pagka-presidente ubos sa Liberal Party. Unang gipasangin lang ni kanhi gobernador nagkaroon kongresista Gwen Garcia si Garbo nga nagpaggamit sa administrasyon dihang mibahad nga puresahon si Gwen pagpahawa sa Kapitolyo. Usa sa mga sinaligan kaniadto ni Garbo sa PRO7 si Senior Superintendent Benjamin Santos nga karon officer in charge na sa Cebu City Police Office. Actually, wala naman siyang bilin, di ba? He went here as part of his farewell kasi he will be retiring on March 2. Kaganiha atol sa 17th Charter Day celebration sa Dakbayan, gitawag sa stage ni Cebu City Mayor Michael Rama si Santos o gihagit nga mahimong impartial sa ilang pag-alagad karong piniliay. Gisabay usab ni Rama ang administrasyon sa pagpunay o pagpahawa sa iya mga gusto mga Chief of Police sa Dakbayan sama nila Senior Superintendent Melvin Ramon Buenafe o Senior Superintendent Noli Romana. Your mayor never had a very good memory of my Chief of Police. I have one being removed. I have another one being removed. I have the third one being removed. I have the fourth one being removed. Dugang hagit sa mayor ni Santos ang pagpakita sa iyang labok pagka-direktor sa kapulisan sa syudad. Gihangop ni Santos ang hagit sa mayor og mibahad nga di naluwas sa mga daotang elemento ang dakbayan samtang siya ang hepe sa kapulisan. Gani usa ka halapad nga pag-serve og warrant of arrest ang ipahigayon sa Cebu City Police sa sunod nga mga adlaw. Kapin sa 800 ka mga warrant ang ipatuman sa kapin o sa kalibo ka mga pulis sa syudad.
One day to, lahat ng pulis ko will be involved. 1,334 na policeman will be involved in arresting tanan nga mayroong one pares. Kabahin kini sa kampanya sa kapulisan batok sa kriminalidad ug paggukod sa madautan sa katalingban. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga supporters ni Mayor Rodrigo Duterte nagtampo-tampo alang sa pagsuporta sa kampanya sa ilang kandidato pagka-presidente. Ang presidential candidate muanhi sa Subo alang sa pagpangampanya. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. Karong adlaw, formal nga gilusad sa nagkalain-laing sektor sa Katilingban ang grupong Cebu for Duterte. Dinapit nila nga bisita, mao ang kamanghurang anak ni Davao City Mayor Rudy Duterte nga si Sebastian, kun mas naila sa pangalan nga Baste. Mitambong sa panagtigom ang mga representante gikan sa health sector kun ang hugpong gikan sa mga doktor ug nurse, mga construction workers ug laborers alang sa labor sector, mga vendors, mga negosyante, LGBT ug ang representante sa call center sa Sugbo. Gipadayag nila ang ilang suporta sa kandidatura ni Duterte tungod sa pagtuo nga makabot sa nasod ang dako nga kabaguhan ubos sa iyang administrasyon. Ang sakop sa LGBT community nga si B. Orhelio mibilib sa gipakita nga tinuod nga pagkatao sa iyang gisuportahan nga kandidato. It became clear to all of us that the president that we should support should be Mayor Rodrigo Duterte. He should be the one because he sees all of us as equals. And he has respect for the LGBT community, which we all need, and which all of us need actually. So no one is above anyone, everyone is equal, and that's what all the Filipino citizens should deserve. Ang anak niya nga si Sebastian voluntaryong milibot sa Kabisayan agig pagtabang sa pagpangampanya sa iyang amahan. Apan iyang giklaro nga sa higayong mudaog si Duterte, wa siya'y plano nga muhupot og posisyon sa gobyerno. Hindi, no, honestly lang yun. Wala ko'y ambisyon yun, ane. I do not see myself, participating in the government. I am just here to represent the youth and only because I want to help my father. Kaya tigawang na po din taon ng tawanan na and is tigawang naman, that's true, diba? Sama sa tirada ni Mar Rojas, giangko ni Sebastian nga doon na lang gihapoy problema sa droga sa Davao City. Apan dili kini susama sa laing mga dapit tungod kay gitutukan kini sa iyang amahan. Hindi magina totally dili not absolute nga moingon ka ng droga pero naay panahon nga wala okay nadakpan tanan pero na magyapoy badlungon nagyapoy mosulod gahi gyud mag-ulo wa gyud may mabuhat ana mas gahi may ulo. Tungod sa kakuwang sa campaign funds ni Duterte, ang mga supporters niya ang nanggawas karon aron paghatag sa ilang matampo alang sa iyang pagpangampanya. Kining mga giveaways, pulos kini voluntaryong gipahimo sa mga supporters nga nagtuo sa iyang kadaugan. Bisan ang headquarters niya nga hapit ng mahuman, voluntaryo sab nga gipagamit sa iyang supporter. So this is all volunteer-driven. All our campaign materials, kato among gipakita, fans, t-shirts, rash guards, bowlers, we pay for this out of our own pockets. Ugmang adlaw gitakdang moabot si Davao City Mayor Rodrigo Duterte alang sa pagpangampanya sa Carcar ug Danao ug Lapu-Lapu City. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Kanhi Pasil Fishport nga nagusbat human sa 2013 nga linog, gihimo na karong Children's Park sa Cebu City Hall. Si Ryan Sorote sa detalye. Niadtong 2013 atol sa 7.2 nga linog sa Bohol, upat ang patay sa pagkatumpag sa semento sa Pasil Fish Market. Labas pa sa panumduman sa mga residente sa Pasil ang trahedya nga miresulta sa pagdemoli sa merkado. Kapin sa 2 ka tuig ang nakalabay, gitukuran na og Children's Park ang kanhi gibarugan sa Pasil Fish Market. Si Mayor Michael Rama ang mimando sa pagpaguba o pagdevelop sa lugar diin nasayran nga kanhi park kini una nahimong merkado. Bisan gali diri atong mga mong nga istorya daytood, nagdako gyud sila nga dulaanan ni nila and then nahimong market. Karon gusto ni Mayor ibalik na pud ang
play sa park nga para nga makadula na po ang mga bata ba. So Matud ni Rama gisaway ang iyang plano ug wa suportahi sa konseho nga gidominar sa Bando Osmeña Pundok Kauswagan. Nagpatabang ang mayor sa iyang mga higala pinaagi sa Public-Private Partnership Program. Mga ginamit nga mga ligid ang gihimo nga mabulugkon nga madayndayan sa park. Mga volunteer sa City Hall ang mipanindot sa park, pinagi sa murals nga mga cartoon characters. Gibilin usab ang kabahin sa karaang Pastel Fish Market isip disenyo ug pagpahinumdum sa kaagi sa dapit. Si Cebu City Mayor Mikel Rama ug Vice Mayor Edgar Labella ang nangu sa pag-abli sa Children's Park ganihang buntag. I decided we must bring back what belongs to the children. This is now the children's park. Apan, dihang giablihan kini, kalit kining gidumog sa mga bata. Dunay mga swing, slides, seesaw ug hawanan ang park nga mahimong kaduwaan. Gihimo pa usab ang tennis court, multipurpose area, din mahimong makaduwa og table tennis. Gipaubos sa pagduma sa Cebu City Sports Institute ang Children's Park uban sa pag-abag sa Barangay Suba, Pasel ug Sawang Calero. Dakog pagpasalamat ang mga ginikanan sa bagong park nga nahimong alternatibo sa mga bata kaysa mag-computer ug magsugal. Nali na mga kuan na buok, 5. Nalingaw ra, mga dila lang mo hapit mo kaon. Nilapit maligo kay ano di magduwa. day and night gyud sila kuno. Wala wagi hunong day pa kay ang guard ningon man nga guard makapahulay sa siguro mo sa gabi-gabi ino. So dili man kay mga bata mura sa silang mag-shifting abot gyud sila tag alas 3 kadlaw na 4 di pa lang gyud nila mabadlong. Napuno sa pahiyom ang atong mga kabatan-unan dinhi sa Pasel gumikan ning bag-ong kalingawan nila diin sila pwede magduwa, mamahuway guban pa. Apan labaw sa tanan, lain sab ning higayon aron sa pagpakita sa dakbayan sa Sugbo nga dunay sila kasing-kasing alang sa atong kabataan. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Happy day mga igsoon! Sa di pa mo pahigayon sa iyang Rebel Heart Tour Concert, international pop star singer Madonna nasigpatang mibisita sa usa sa mga bahay ampunan didto sa Kauluhan. Samtang duha ka mga Cebuana beauty pasok sa official candidate sa Binibining Pilipinas 2016. Kung kinsa sila atong ilailahon. Karong bag-o lang, gipahibalo sa Binibining Pilipinas Charities Incorporated ang 40 ka-official candidate sa Binibining Pilipinas 2016. Gani, giingong nikabat sa 80 ka mga kababayan ang niapil sa screening. Katunga sa mga misalmot sa strikto ug mitikuloso nga screening, ang hingpit nga mikumpleto sa list of official candidates sa maong prestiyosong kompetisyon. Lakip na niini mao ang duha ka mga pambato sa mga Sugboanon nga silang April Smith ug Maria Higante. Si Maria, kansang lumad nga taga Santa Fe sa Isla sa Bantayan, na koronahang Miss Cebu second runner-up niya atong tuig 2013 ug nahimong runner-up sa Reyna ng Aliwan sa tuig 2014. Samtang si April, naila sa mga Sugboanon isip usa ka volleyball varsity player, top runway model ug former Miss Mandawi runner-up. Karong Abril na mahitabo ang Coronation Night sa Binibining Pilipinas 2016. Kung diin, gila umang mubalik si Pia Wurtzbach dinhi sa Pinas kansang reigning Miss Universe aron koronahan ang iyang successor nga nagatubang og dakong pressure tungod kay kinahanglan niyang mahuptan ang kalampusan ni Pia sa Miss U. Kagahapong adlaw na sigpatan ng international pop star singer Madonna nga mibisita sa mga batang anaa sa bahay ampunan sa Malate, Manila. Gani, matud pa walay nasayod sa pag-abot ni Madonna sa Pilipinas kay walay ni bisag usa ang nakakuha og hulagway o video sa pagtugpa sa gisakyan ining eroplano dinhi sa nasod. Na trace na lamang kini sa mga sakop sa media base sa records sa NAIA. Apan, kagahapong adlaw nagpost kini sa Instagram account og larawan kauban ang mga bata sa bahay tuluyan nga nakighagwa sa mga batang matud pa biktima sa mga pang-abuso.
Ang Bahay Tuluyan usa ka non-government organization nga mutabang sa mga giabusong bata ug manalipod sa mga katungod niini. Karon og ugmang adlaw na mahitabo ang The Rebel Heart Tour concert ni Madonna sa kauluhan nga giingong usa sa mga may labing mahal nga ticket prices sa kasaysayan sa mga konsyerto dinhi sa Pilipinas, kung diin usa ka VIP ticket niini nagkantidad og kapin sa 50,000 ka pesos. Ug mo kadto naglangkob sa atong aksyon showbiz karong hapon alang sa walay karapusang mga chika o banikon ninyo matag alas 7:30 sa buntag weekday sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Lau Quatsera ang mga tour of the day nagkanayon. Ang kagandahan ng mga taong feeling maganda ay parang password, sila lang ang nakakaalam. Agay! Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!